Palihog manindog ug atong awiton ang pasiunang awit. Mga tao singit sa kalipag pamamaraan Pulino sa kalamitan Ang Ginoong atong singit ang kalimitan Mag-awit kita sa pagkain Ani sa Diyos Pagkatapon ang Amahan Ang Anak ug Espiritu Santo Nagpuyo sa among kasing-kasing Karon sa kanluran Ang Ginoo nagayad atong isingit ang kalimitan Mag-awit kita sa pagkain Ani sa Diyos Mga tao singit kamo sa kalipag pamamakaw Ang Ginoo sa kalamitan Maayong kalibutan Ang Ginoo nagay karon atong isingit ang kalimitan Mag-awit kita sa pagkain Ani sa Diyos Pagkatapon ang Amahan Ang Anak ug Espiritu Santo Nagpuyo sa atong kasing-kasing Karon ug sa kanluran Ang Ginoo nagay karon atong isingit ang kalimitan Mag-awit kita sa pagkain Ani sa Diyos Mga tao singit kamo sa kalipag pamamakaw Ang Ginoo sa kalamitan Maayong kalibutan Ang Ginoo nagay karon atong isingit ang kalimitan Mag-awit kita sa pagkain Ani sa Diyos Pagkatapon ang Amahan Ang Anak ug Espiritu Santo Nagpuyo sa atong kasing-kasing Karon ug sa kanluran Ang Ginoo nagay karon atong isingit ang kalimitan Mag-awit kita sa pagkain Ani sa Diyos Mga tao singit kamo sa kalipay pamamaw Ang Ginoo sa kalamitan Maayong kalibutan Ang Ginoo nagay karon atong isingit ang kalimitan Mag-awit kita sa pagkain Ani sa Diyos Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa ninyo. Maanaaw sa kanimo Mga igsuon, karong Domingo gisaulog nato ang kapistahan sa pagsaka sa langit sa atong Ginoo. Hiusahon nato tanan ang atong mga pag-ampo ug ang atong mga katuyuan sulod niining santos nga misa. Iampo usab nato nga makasaka kita sa langit
Kuyog sa atong Ginoo nga nag-una na kanato didto, nag-andam og dapit alang sa matag usa kanato. Hinaot unta nga mahimo kitang angayan didto sa langit. Busa aron maasala og mangayo kita og pasaylo sa Dios. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon, kay nakalapas ako og dako uyamot, sa hunahuna sa pulong og sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa angayng buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng Birhen, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Himaya sa Dios sa kaitaasan. Himaya sa Dios, himaya sa Dios sa kaitaasan. Himaya sa Dios, himaya sa Dios sa kaitaasan. Kadait sa iyang mga tao, linis sa yuda, Ginoong Diyos ng iyong hari, Diyos samahan makahagaw sa tanan, nagasimba kami kani, nagapasalamat kami kanimo. Nagaray kami kani, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kaitaasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kaitaasan.
sala sa kalibutan, kayo'y kami. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, nawatang ang among pangabuyo. Ikaw nagalingkod sa tusaman, kaluy kami. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kaitasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kaitasan. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, iha sa himaya sa Diyos na Ama. Amen. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kaitasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kaitasan. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, himua kami nga magmalipayon o magsadya uban sa pagpasalamat, kayang pagsaka sa langit ni Jesucristo imong anak, amo naman nga kadaugan, ug dinha diin nag-una kanamo siya nga among ulo, nagapaabot usab pagdangat kami nga mga bahin sa iyang lawas. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pagbasa sa mga buhat sa mga apostoles. Minahal kong Teofilo, sa una kong sulat, gisgutan ko ang tanang butang nga gibuhat o gitudlo ni Jesus sukad sa pagsugod niya sa iyang buluhaton hangtod sa adlaw nga gibayaw siya ngadto sa langit. Sa wala pa siya bayawa, gipahimangnuan niya pinaagi sa Espiritu Santo ang mga tao nga iyang gipili sa mga apostoles. Sulod sa kapatang kaadlaw human siya mamatay, nagpakita siya kanila sa makadaghan sa mga paagi nga nagmatuod nga buhi gayud siya. Nakita siya nila og nakigsulti kanila mahitungod sa paghari sa Dios. Og samtang si Jesus uban pa kanila gitugon niya sila. Ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem. Hulatan ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan.
Sumala sa gisulti ko kaninyo. Kay si Juan namunyag pinaagi sa tubig. Apan pipila na lamang kaadlaw gikan karon bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Sa pagkatigom nila, gipangutanan nila si Jesus, Ginoo, tukuron mo ba pag-usab ni ining panahona ang gingharian sa Israel? Si Jesus mitubag kanila. Ang mga panahon ug mga adlaw gilatid ng daan sa pagbuhat sa akong amahan. Dili kamo angay magpakisayod kung kanus-a kini mahitabo. Apan kung mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea ug Samaria ug sa tibuok kalibutan. Human niya isulti kini, gibayaw siya ngadto sa langit samtang nagtan-aw sila kaniya, ug siya wala na nila makita, kay gisalipdan man siya panganon. Samtang nagtutok sila sa langit sa pagkayab ni Jesus, may duha ka tawo nga nagbistig puti, nga mitungha pagkalit ug mibarog tupad kanila. Miingon sila, mga taga Galilea, nganong nagbarog man kamo dinhi ug nagsigig hangad sa langit? Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit, mubalik sa samang paagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Saka ang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay, usa ka tingog sa mga trumpeta, alang sa Ginoo. Isaka ang Diyos sa iyang trono, upang sa mga singgit sa kalipay, sa katingog sa mga trumpeta, alam sa Ginoo. Kamong tanang mga tao, pamakpak kamo, singgit kamo ngadto sa Dios, sa mga singgit sa kalipay. Kay ang Ginoo ang labing halangdon, ang katahaan, dakong hari sa tibuok nga kalibutan. Isaka ang Diyos sa iyang trono,
sa mga singgit sa kalipay, sa katimog, sa mga trumpeta, alam sa Ginoo. Kay hari sa tibuok yuta ang Dios, awiti siyang mga imno sa pagdaig. Maghari ang Dios diha sa kanasuran, magalingkod ang Dios diha sa iyang balaang trono. Saka ang Diyos sa iyang trono, Uban sa mga singgit sa kalipay, sa katimog, sa mga trumpeta, alam sa Ginoo. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Og naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang Amahan, nga hatagan unta kamo sa Espiritu, nga maghimo kaninyo maalamon ug magpadayag sa Dios kaninyo, aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan, aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo. Ug hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Dugang pa niini, ipanghinaot ko nga masayran ninyo ang kadako sa iyang gahom nga ania ka nato nga nagtuo kaniya. Kining gahuma nga ania ka nato mao ang gigamit niya pagbanhaw kang Kristo. Sa pagpatalikod kaniya sa iyang tuo sa langit, didto naghari si Kristo. Labaw sa tanang mga hari ug sa mga anaas tagahom ug sa mga punuan ingon man sa mga kaginuuhan. Labaw siya sa tanan bisan unsa pa ang ilang katungdanan niining kalibutan ug sa sunod. Gibutang sa Dios ang tanang ubos sa pagmando ni Kristo ug alang sa simbahan gihimo siyang pangulo sa labaw sa tanan. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo. Ang kahingpitan niya nga mao ang naghingpit sa tanang butang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Imo sila nga akong ating una. Ug akong magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa tibuok kalibutan. Ang ginumana kaninyo. Maanausap kanimo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Ang napulog usa ka tinun-an miadto sa Galilea didto sa bungtod nga paadtuan kanila ni Jesus. Og sa ilang pagkakita kaniya, gisimba nila siya, bisan tuod may pipila kanila nga nagduha-duha. Miduol si Jesus og miingon kanila, "Gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Busa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, ug himua sila nga akong mga tinun-an, ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug hinumdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, hapit na kitang matapos sa ato ang panahon sa pagkabanhaw, sulod sa ato ang liturgical season. O karong adlaw, karong Domingguha, mao ang ika-40 nga adlaw. Sukad nga nabanhaw si Jesus, gikan sa pagkamatay niya sa krus, gilubong, ug unya nabuhi sulod human sa tulo ka adlaw. Karon ang ika-40 og sa ato ang liturgical calendar, after 40 days of resurrection, Jesus ascended into heaven. Si Jesus misaka sa langit. Sa ato ang salmo nadungog nato o gikawit nato ang maong mga kamatuuran. Misaka ang Dios sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay, usa ka tingog sa mga trumpeta alang sa Ginoo. Napulo ka adlaw gikan karon sa ulugon usab nato ang Pentecost, ang pagkunsad sa Espiritu Santo nga mao'y gisaad ni Jesus sa wala pa siya misaka sa langit. Niadtong mga niaging Domingo, nadungog nato sa Ebanghelyo ang mga pulong pagpanamilit ni Jesus. O gibalik-balik niya sa iyahang mga pagpanamilit sa iyang mga apostoles nga ayaw kamo kaguol. Bisan kun mawala na ako kaninyo physically, tungod kay mobalik na ako sa akong amahan nga atua sa langit, ako magpabilin kaninyo tungod kay ipadala
nganha kaninyo ang Espiritu Santo nga maoy maglig-on kaninyo hangtod nga ako mobalik pag-usab aron kuhaon kamo og aron magkuyog na gayud kita nga wala nay katapusan. Kinahanglan natong masabtan mga igsoon nga ang pagsaka sa langit sa atong Ginoo nagtudlo ka nato sa mga labing mahinungdanon nga mga kamatuoran sa atong pagtuo. Una, ang Ginoong Hesukristo nagtudlo ka nato sa paglaom. Paglaom. Hinumduman nato nga siya ang ulo sa simbahan ug kita ang mga sakop sa iyahang lawas. Sama nga ang ulo nag-una na didto sa langit, natural ang lawas nga mao kita, ang simbahan, musunod usab didto sa langit. Ug ang pagsaka ni Jesus karon sa langit, nagtudlo ka nato nga kita nga nabilin pa dinhi sa kalibutan sama sa iyahang giingon sa mga apostoles ug sa iyahang mga tinun-an sa pagsaka niya sa langit. Kinahanglan makaangkon kita sa maong paglaom. Unsa ang dagway ni ining maong paglaom? Nga samtang buhi pa kita dinhi sa kalibutan, hangtod nga moabot ang takna sa ato ang kamatayon, magpabilin kitang muhandom sa langit. Magpabilin kitang muhandom kaniya, nga maoy atong padulngan. Magpabilin kitang mupadulong kaniya, diha sa atong hunahuna, sa atong kasing-kasing, diha sa ato ang mga pulong, diha sa atong mga buhat. Ang iyahang pagsaka karon sa langit, mao ang iyahang kabilin kanato, nga una sa tanan, muangkon kita ug puy-an nato kanang maong paglaom. Unsa man ang implication ni ini? Kung baga, unsa ang natural consequence nga kita nga mga nituo kang Hesus o kita nga namati kaniya o bisunod kaniya naningkamot pagpuyo ni ining maong paglaom. Nga kinahanglan ang atong kinabuhi usa ka kasanag sa paglaom. Dili kinabuhi sa kaguol o dili kinabuhi sa kawalay kalipay, o dili usa ka kinabuhi nga uga, nga daw dili makita ang Ginoo o ang presensya sa Ginoo diha sa ato ang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kung tinuod kita nga naningkamot nga makaangkon sa paglaom, aron sa katapusan sa atong kinabuhi, malangit kita. Karon pa lang, kinahanglan puy-an na nato kining maong kalipay sa paghulat sa langit. Karon pa lang, kinahanglang puy-an nato kining paghigugma nga iya sa Dios aron maoy atong bitbiton unya sa atong pakig-atubang sa gugma nga mao ang Dios. Karon pa lang kinahanglang puy-an na nato ang kamaayo, ang katarong ug ang kamatuoran aron sa ato ang pagpuyo sa paglaom mahingpit kining tanan nga atong gipaningkamutan kun maabot na gayud kita sa langit sama nga si Jesus karon nag-una na didto ug maoy nag-ampo ug nagpanalipod kanatong tanan nga makalahutay unta kita ni ining maong panaw sa paglaom. Ikaduha, ang pagsaka sa langit sa atong Ginoong Hesukristo nagtudlo kanato nga si Jesus lamang ug walay lain
bisan ang mga pinakagamhanan niining kalibutana, bisan ang yawa, walay gahom kang Hesukristo. Tungod kay ang pagsaka niya sa langit mao ang pagpamatuod nga gihatag kaniya sa iyang amahan ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Mao ni ang iyahang giingon sa iyang mga tinun-an sa ebanghelyo. Sa wala pa siya misaka sa langit, niingon siya, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Busa ang iyahang paglingkod sa tuo sa amahan, ang pag-angkon niya sa trono, isip kabahin sa Santissima Trinidad, usa ka pagpamatuod nga siya uban sa amahan ug sa Espiritu Santo mao ang pinakagamhanan sa tibuok kalibutan, sa langit ug sa yuta. Apan giangkon lang ba kini ni Jesus isip iyaha lang nga gahom? Dili. Si Jesus dili sama sa mga gamhanan din hiniining kalibutana. Nga kun makaangkon sa gahom, gusto na nga kanunay mahimong gamhanan. Ug nga kun makaangkon sa gahom, gusto na nga buhaton ang tanan, bisan ang kadautan, aron magpabilin sa gahom, aron mubuhat sa gahom, ug aron matuman ang iyahang gusto pinaagi sa iyang pagkagamhanan. Dili ingon ani sig ang Ginoong Hesukristo. Giun sa pagpakita ni Jesus ang iyahang pagkagamhanan sa tibuok langit ug sa tibuok yuta. Una sa tanan, gawas nun siya nga midawat sa iyahang kaugalingon nga pag-antos alang kanatong tanan. Kini ang pamatuod sa iyahang tinuod nga pagkagamhanan. No? Nagpalansang siya sa krus, nagantos siya, namatay siya, gisunod niya ang kabubuton sa iyang amahan. Kini ang tinuod nga pagpakita nga siya gamhanan. Ang iyahang pagpaubos, mao ang iyang tinuod nga gahom. Busa sa katapusan ni ining maong gutlua nga nabanhaw siya og nisaka siya sa langit, gihatagan siya sa amahan ni ining maong fullness of authority. Tungod kay nagpaubos siya, tungod kay namati siya sa iyang amahan, tungod kay nahigugma siya alang kanatong tanan. Kini ang mga hiyas sa tinuod nga pagkagamhanan. Ug dili pa kana igo tungod kay ang gibuhat ni Jesus labi pa gayud nga mahinungdanon. Dili alang kaniya kundi alang kanatong tanan. Kung namati kita sa ebanghelyo, nagpadayon siya sa pag-ingon, panlakaw kamo sa tibuok kalibutan ug himua ang tanan nga akong mga tinun-an. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sa ato pa, gawas nga siya gamhanan, gihatag pagyud niya kanato, pinaagi sa iyang mga apostoles ug midagayday kining maong gahom hangtod kanato karon. Kining gahom sa pagbunyag, kining gahom sa pagbunyag sa mga bag-ong miyembro sa atong simbahan. Nasayod ba mo nga kitang tanan, by virtue of our baptism, nasayod ba mo nga aduna tay otoridad nga magbunyag sa mga tao nga wala pa mabunyagi? Ilabi na sa mga tao nga nagpadayag nga gusto nilang magpabunyag diya sa susamang pagtuo nga atong gipadayag. Nasayod ba mo ni ana? By virtue of our baptism.
tungod sa atong pagkabinunyagan. Matag usa ka nato karon dinhi mga binunyagan. Sama nga si Jesus nagbunyag kanila, mga apostoles, ug sama nga ang mga apostoles nagpadayon niining maong buluhaton sa pagbunyag. Mao bitaw nga aduna kitay dakong panon sa simbahan karon. Kita adunay otoridad nga magbunyag usab. Ang canon law, meaning ang balaod sa atong simbahan, nagsulti ug nagtudlo kanato nga ang tanang mga binunyagan kun adunay mahimamat nga tao nga in danger of death, naa sa peligro sa kamatayon. Ilabi na kun ang maong tao hamtong nga nagpadayag sa iyang kaugalingon nga gusto niyang mabunyagan sa dili pa siya mamatay. Ikaw nga katoliko nga binunyagan nga nakig-atubang kaniya, pwede nga makabunyag niya. Pwede nga makabunyag niya pinaagi sa unsa. Magkuha lang og limpyo nga tubig, og imuhang ibungat ang iyahang pangalan, og isulti nimo, ako nagabunyag kanimo, sama sa giingon ni Jesus sa Ebanghelyo, sa ngalan sa Amahan, og sa Anak, og sa Espiritu Santo. Gituman nato ang sugo ni Jesus sa wala pa siya misaka sa langit. Bunyagi ang tanan. So hinumduman nato mga igsoon, ilabi na siguro kadtong mga nagtrabaho sa hospital o mga nag-alagad sa mga masakiton nga gusto nga magpabunyag, ilabi na gyud sa mga bata nga bag-ong nataw, unya ang mga ginikanan, katoliko nga mga binunyagan, bisan ang mga ginikanan mismo sa maong bata nga himalatyon, nga wala pa mabunyagan, pwede nga kamo mao mismo ang mubunyag sa maong bata. Basta lang kay naa sa peligro sa kamatayon. Of course, kung mabuhi ang bata, kung mabuhi ang tao, human siya mabunyagi, ipadayon ang maong sakramento, pinaagi sa pag-adto sa parokya, o pag-report ni ini diha sa opisina. Ikaduha, niingon si Jesus kanato, tudloi ang tanan sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Tudloi ang tanan. Kitang tanan nga nabilin dinhi, tako nang gikaingon, mga lawas ni Kristo, siya man ang naguna nato, gibili niya ang trabahoon nga kita maoy mutudlo sa tanan. Mauna nga it is our moral obligation to teach our faith. Kitang tanan nga mga hamtong nga ani adinhi. May we not become mediocre or lazy or complacent or negligent in teaching our faith to others. Kay kitang tanan, by virtue of our baptism, adunay katungdanan nga magtudlo og itudlo ang atong pagtuo ngadto sa uban. Usahay mahadlok ta tungod kay dili ta gusto nga makig-away o magkagubot tungod lang sa ato ang mga hisgutanan sa pagtuo. Apan nahitabo na ba sa atong kinabuhi nga dili nagyug ka makapugong sa imong kaugalingon? Nahitabo na ba nga nabati nimo nga kinahanglan nagyud kang mutingog? Tungod kay dili nagyud maayo og dili nagyud tama ang gibuhat sa mga tao sa imong palibot. Ug kinahanglan nagyud nimong ipadayag kung unsa ang imong gituuhan, sumala sa mga gitudlo ni Jesus kanato. This is our obligation. This is our responsibility. Ug sa katapusan mga igsuon, si Jesus nag-ingon kanato, hinumdumi kanunay, ako mag-uban kaninyo hangtod sa katapusan
sa kalibutan. I am with you always until the end of time. Ang Ginoo wala nawala. Ug dili gyud siya mawala. Bisan kung nisaka na siya sa langit, and physically, dili na siya nato makita ug mabati, dili na mabati sa iyang mga apostoles, apan sa iyahang saad nga magpabilin siya kanunay diri kanato, dili niya kini pakyason. Mao na nga kitang tanan matag Domingo nga mudawat sa iyahang lawas ug dugo. Usa ka pagpamatuod nga siya kanunay ang niduol kanato, naa kanato ug nakig-uban kanato. Hinaut unta nga mailhan nato siya sa tanang gutlo sa atong kinabuhi. Tumanon unta nato ang atong mga katungdanan ug ang mga otoridad nga gihatag kanato sa Dios. Hinumdumi mga igsuon, dili sayon ang atong pagka-Kristyanos. Tungod kay seryoso ug bugat ang atong mga katungdanan. Not unless we choose and decide to live seriously what we believe, can we become worthy to follow the Lord in heaven. Hangtod nga dili nato masabtan ug maamguhan nga seryoso ug lawom ug mahinungdanon ang atong katungdanan isip mga Kristiyano ug mga magtotoo ni Kristo. Dili kita mahimong angayan nga makaangkon sa susamang kahimtang nga gibuhat ni Jesus karon. Mahimo unta kitang responsable sa paghigugma sa atong kaugalingon, sa paghigugma sa uban, ilabi na gyud sa paghigugma sa Dios. Sa katapusan sa panahon, didto kita padulong sa langit. Hinaot pa unta, didto kita mo padulong sa langit. Palihog man ito. Nagatuo ako sa usa ka Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan. Mabubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug hindi makita. Nagatuo ako sa usa ka Ginoong, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pa'y katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, mahatuod nga Dios, gikan sa Dios na matuod. Di anak Pilipino ato sa kinaiyak sa Amahan, inahaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod ka na mga tao, ugalang sa atong kaluwasan, mika na og siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo,
Nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya namatay. O Ginoo, sa ikatulong adlaw nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Amahan, ug mobalik siya nga mahimayaw, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gimaya, ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo ako sa usa santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila ako sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot ako sa pagkabanhaw sa mga minatay, o sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Sa langit misaka si Hesukristo atong Ginoo aron sa pagpangaliyo po sa Dios Amahan alang kanato. Sa dakong pagsalig ipadangat ang atong mga pag-ampo, ug sa matag pangamuyo kita moingon, patalinghugi kami Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa simbahan, nga sa tumang kadasig, magpadayon magpakaylap sa maayong balita sa tanang katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, ilabi na sa atong nasod, nga uban sa dakong gugma, buhaton nila ang ilang katungdanan sa pagpatunhay sa kalinaw, hustisya o kaangayan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa mga tigkomunikar, mga ginikanan, o mga magtududlo nga ang Espiritu Santo magdasig kanila sa paggamit sa media, ihlabi na sa social media, uban ang iyang kaalam o kamatuoran. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo.
alang sa mga nalambigit sa media, hilabi na sa social media, makaamgo nga sila tinuod nga tinugyanan og mga tigdumala sa usa ka dakong espirituhanong gahom alang sa kalambuan sa katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa naghalad sa ilang misa pasalamat, nga ang langit ng grasya o panalangin gikan sa Dios mudawat ngadto nga nagpasalamatong kasing-kasing. Pag-ampo kita. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa atong mga igsuong nangamatay nga maangkon unta nila ang kinabuhing tunhay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. O Dios, among amahan, kanimo ang among mga pangamuyo gitugyan. Dawata kami nga mga tinubos ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ginoo,
Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, nagahalad kami karon ni ining sakripisyo sa mahimayaong pagsaka sa langit sa imong anak. Itugot nga pinaagi ni ining mga santos nga buhat sa misa. Mabayaw kami nga sa mga kalipay sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo man naa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya human sa iyang pagkabanhaw, nagpakita sa tanan niyang mga tinun-an, ug samtang nagtan-aw sila, mikayab nganha sa langit aron makaambit kami sa iyang pagka-Dios. Busa, puno sa mga kalipay sa Pasko, nagamaya ang katawhan sa tibuok kalibutan, o guban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw sila sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong Espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo. Ngalawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kahana, kahay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon,
Mikuha siya sa kahalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nining adto sa iyang mga tinunan ug ningon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa pag-uog tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo, o galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa iyong nagmontaya sa iyong pagkakatayo, ang tunay ikaw aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Guillermo among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubot-on latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan. Atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga nasa mga langit,
matuman ang imong pag-o dinhi sa yuta ayon sa langit. Ang kalaluna sa matagal ihatag ka namo karong adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa panulat hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ang kahulugang himaya hangtod sa Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Peace be with you. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
sa adunan, sa imong pag-iuban ka lamang. Nais mo kaming tanan, matag sa ulog na hamon. Iinig sa krus na misa, gihandog na mo, O Kristo, ang pagkakugma. Kinabuhi mo gimula sa tanan, gaygon ikaw sa kahangturan. Palihog manindog. Magampo kita. Makagagahumog tunhay nga Dios, nagtugot ikaw kanamo nga ani apa sa kalibutan, sa pag-ambit sa mga butang nga Dios nun. Itugot nga makasunod kami kang Kristo uban sa gugma, nganha sa kinabuhi nga walay katapusan. Diin siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Pag-ampo sa bukasyon. Ginoong Ginoong Hesus, Jesus, imong gitawag ang unang mga tinun-an aron mahimong tigpanagat og mga tao. Ipadayon karon sa pagpalanog ang imong matamis nga pagdapit. Dali og sunod kanako. Itanyag sa mga batan-ong lalaki ug babay ang grasya nga mag-aghat kanila sa pagtubag sa imong tingog. At imana ang mga obispo, kaparian ug ang tanang kinabuhing hinalad diha sa ilang apostolikanhong pagpangalagad. Hatagi og kalig-on ang among mga seminarista ug ang tanang nagatuman sa hingpit nga kinabuhing hinalad alang sa pagserbisyo kanimo. Padilaaba diha sa among katilingban ang misyonaryong kadasig. Pagpadala og Ginoo og mga mamumuo sa imong parasan, ug ayaw tuguti ang imong katawhan nga mahisalaag tungod sa kakulang sa mga magbalantay, misyonero ug mga tao kansang kinabuhi gihalad alang sa ebanghelyo. Maria, inahan sa simbahan ug modelo sa bukasyon, tabangi kami sa pagtubag sa Ginoo nga nagatawag kanamo diha sa pakiglambigit alang sa balaang plano sa kaluwasan. Amen. palihog manglingkod. Mga pahibalo, aduna kitay second collection alang sa Episcopal Commission on Social Communication. Nag-awhag ang Social Communications Ministry ug mga bag-ong miyembro sa mga interesado palihog lang og pagpalista sa pastoral office. Ang mohalad sa misa sunod Domingo, Zone 6, Zone 8, Divine Mercy Apostolate, Bible Apostolate, LML, EMC, Sons of Saint Joseph, SILP Admin and Staff, Catechism and Healing Deliverance. Daghang salamat sa mga nahimong kabahin sa atong kasaulugan ug sa tanang naghalat sa misa karon. Panalangin alang sa mga birthday celebrants ug nagsaulog sa anibersaryo sa bunyag, kumpirma ug kasal, palihog anhi sa atubangan.
tanan. Magampo kita. Dios sa tanang kabuhatan, mapasalamaton kaming naghalad sa pagdaig kanimo. Patalinghugi ang mga pagampo nining imong mga alagad, kinsa naghandom karon sa ilang adlaw na tawhan, adlaw sa kaminyoon, adlaw sa bunyag ug sa kumpirma. Panalangini sila sa imong presensya ug hupnga sila sa imong gugma. Aron magmalipayon sila sa daghan pang mga katuigan kansang kinabuhi ug panagtiayon makapahimuot kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo ngadto kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa mga panlimbong ug pagsulay sa yawa. Mapawisanon kaming nagahangyo kanimo o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit. Nga imong badlungon ang yawa nga pinaagi sa gahom sa Dios. Imong ibanlod sa impierno si Satanas uban sa iyang mga daotang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan aron pagpukan sa among mga kalag. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa. Manlakaw kita uban ang kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia.